Hello, hello. Okay, kay sunod may adlaw kaniyong tanan. Kumusta sa kamo? Ani agya pa yung alagad kang ginantrepon Morales and then ay sayo ng tastungan. Ako partner sa diri si Randy Tayer, nga mo sing amigo diri si Ray Bores. Nangumusta usab diha sa ano dong, may buntag sa taga Siraw dong, okay? Buhi ka pa mga itong mga bulak na napita. Okay. Sinya Boris on, kumusta ni Staling? Si Pereng Boris o Sinya Boris. Oy, kumusta? Sa Odlom de Kuno. Okay, kumusta ka mo? Gikan kini nga pangmusta sa inyong pariente ni Ray Boris nga mukauman diri sa DYHP. Okay. Asap kita mga igala, ay mo kalimot, always say a prayer mga kisunon. Ang atong pagampo dili lang pang sa atong gagalingon kundi sa tibuok kalibutan sa katawhan. Okay nga di taon ta masugamak sa mga kuan karong panahon na sa atong giatubang nga problema sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan. Lord, ikaw ging una na mo. Salamat kay mo, Diyos ko, sa imong grasya. Okay. Bueno, ang atong kuan ron, sinder mga igala, mga atong magtatampo, pindagin sa kalalaki, nga magpatago lang sa nga, digoy. Kini ako nga asawa, gusto kay bata, pan problema lang kay sud sa pila ka tuig na mo panagtipon, wag yun mitugay anak. Og unsa ni akong problema? Inani ay, aron masabtan yun ninyo, sugdo na ko sa inani nga mga panghitabo. Uy, dungdigoy. Patanaw ka, doktor. Uy, kay basig doon ay problema ni mo. Moong di ta kabaton og anak. Mahadlok man ko ni. Ha? Nganong mahadlok man ka? Hadlok kag injection? Adi ay, tunggatas tumang silingan. Saba ka dahi ka no katalawan ng gini mo eh. Sige lang, sawayan niya sa natong usab. Strito natong usak si Mana. Syarog. Di mapurma. Laliman ka lang anak no. Musurrender manggani ka nga mo-straight kag katulok adlaw. Lima na ba nung uy? Manamo lang ko na to. Noon sa mo ka eh. Samsa ko ng style di ko eh. Mangunay gitawag og Torco style. Data-data system. Uy, Maripuding. Ay, may kay nasuroy ka. Asa naman si Paributsi? Na, ambot asa to. Milakaw man to sa bahay, uy. Mabida na ka lugar ko suroy ni mo dire. Kay laay ka dito sa bahay, uy. Nangiskwila mga bata. Nya, milakaw po si Butsi. Uy, asa di si Paridigoy? Ay, tuwa milakaw sa Domingo man lagi. Tuwa tingala ito sa buwangan. Mingaw lagi sang inyo, no? Hay, may imong mga anak. Da, anak ba, uy? Wapagid taon, tugahig anak mare. Masaw man is pari ni mo. Uy, nga naman di ay Marie. Di ka mao si Pari? Madag, di ka mao. Nga bisag unsa lang ginahuna-hunaan. Magbalintuwad na malang gani mo usahay. Lupig pag ginag-gymnastics na mo. Unya, wag yun masadli, Marie. Ay, wag yun taon. Uy, pa-check up mo, Marie. Uy, basig usa ninyo ang may problema. Mo bitaw, Mari. Magpa-check up mi ugma. Unya? Mura man sa guway klaro si Digoy. Uy, kay mahadlok man. Nga nung mahadlok man siya. Sa may ang kahadlokan. Ay, da. Okay. Dita. Di mo ta, raga. I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. From the start within my heart, it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone. Sa? Raga. I'll be loving you eternally. There'll be no one you, my dear, for me. Imo. The sky should fall, remember, I'll always be forever true and loving you eternally. Okay kayo. Nindutag tingog naman pre. Oy, premyo ha. Okay. Sa kabasong panibugbog. Larga. Okay, hanggaw mga pre. Oy, pre.
Di ko yung mana oh. Aso, ay, good. Pre! Ay, naray. Pre, balik ka, pre. Pre! Kurum na mo diha. Ah, Ay, naon sa biya ka, Domingo biya ron. Mao. Ligaw-ligaw sa tapalagsa. O, tagay. Pre. Pre. Shot. Salamat, Shot na, salamat, pre, shot na. Nanalisod. Thank you, thank you. Abrigana. Nanalisod. O, nanalisod. Okay. Larga. Ma'am. Mura pa lang kayo ng tubig, pre. Ma'am. Mura lang kayo ng tubig. Thank you. Ano sa ka, pre? Oh. Malo ka, pre? Gano'n ka? Tukaan ko sabihin ko na. Salamat ninyo, pre. Ngano lagi ka, pre? Ngano ka? Wa man, pre. Bito, pre. Gano'n maka? Mura magwa ka sa kondisyon doon, pre, da? Mura luya man kayo. Mura ba kayo power, pre? Way power. Saan lubat ka? Mao. Lahi yun yung kinabuhing way anak, pre, no? Bito, no, pre, no? Wa pa gid ay may anak, pre. Sa? Mau lagi, wag yun. Pre, luya ni. Pre, Nakakahibalig yung bata, pre. Palit ko. pre. Pre. Nay maayo. At ato sagyutan, pre, ha? Pre. Aron mahibaw ani mo kung ikaw ba dili makapaanak o di ka mga anak. Usuway ka kaglaing babae, pre. Kung mumabros gani ang mga babae, ha? Klaro na. Si Marais pero doon na diferensya ang dili mo mabros. Ha? O paglitan sa laing babae, mumabros gani sa ato ba, dili ikaw mo doon problema. Sura sa na, bro. Patyan tang isper, anak. O bayad na kag babae, pre. Unya sa buto ni mo kung mumabdos siya, bayaran ni mo ang bata. O ang babae, ang bata, mababae, bayaran ni mo, magkuha ni mo ang bata. Di ba? Mo na yung usuron. Na ako'y kaila, pre. So ayan na to, musugot pa. Kinsamingan. Si Burikat. Ang dili na Burikat ni. Burikdat, good. Ang saga, burikdat. Burikdat. Way lain, anak. Ngalandaan, gilad ba kayo ng nganda? Kung Kailan ano, ko, anak, katong nagtinirang tumas kita. si Kuan ka, pre, si Angelina. O, kana, nindot na. Angelina. Ngalandaan. Murag makabibihag kayo. Membro na sa makabibihag. Nya, sugot ka na. Sugod na, Angelina, day to. Sugod lagi. Kamu walay sabot, ha? Kamu walay sabot. Be, asa mo na siya. Nara, pre, kanang nagkaon sa kanderya ni Petra ba? Ay, man, anak. Kanang telikon? O, lagi ka na. Murag mistisa ba? Blandir pagbuhok. Oh, lami ito da. Nya, usaman. Isa kita raon, bandig mo. Nya, usaman. Istoryahanan ni mo. Musugot ka na, pre. Sugod lagi na. Istoryahanan na. Okay. Yan natin sa likod, ha? Sampita rin, pre. Sa tingaan, ano niya? Ay, ikaw lang ilitok, Angelina ba o Angelina ba? Sige. Angelina? Okay. Diyan mo. Hindi mo sugot lagi na. Paari sa lidahaw, Istorya. Ilang sak. Ang dago. Kiring, murag di ba pre, oy? Discussi, pre. Wa, day. Dili maong Angelina, ha? Sorry kayo. Wala. Ang bida. Ngayon ko, ngayon. Ahak pa sa oy. Huwag ka sulting ang guho na ito. Ay, mo sugot lagi, pero mo bito pero anak kami tuyo mo. Bayran lang to ni mo sugot to. Ida. Kay klaro taon. Tagaan mo tayo mo pagturo di pek. Kita taglain. Basta, akong tuyo, pre. Gusto lang ko makabatong anak, pre. Maura na, ay, kung saan tagay ng mga nguho, kung saan ka nang doon na diferensya. Time sa. Ay, gusto pre. Bata naman di mo gipangita, no? Adto tas di SWD. Ha? O dili ba? Adto tas sa bahay sa kupanan. Makapili ka pag bata dito ngayon mo sa kapon, pre. Mas bayo ba? Sige. Suwaya na to. Ugma, uban ni ko. Oh, nadugay man ka? Diin pa mo ka naglaag-laag. Uy! Kuan ka na, diha ko si, kita mo sa paring sidro. Si paring botse, nag-inom-inom eh. May kaon na ka? Ang maghuwat pa ko ni mo, wapas mo ko. Sige, ako lang kaon na rin. Ko ano na ito sa kusina eh. Ibutangan ko tog sudan dito. Sige, day. Ikaw na lang paniradi ha. Muuna ko ni mas kwarto. Day. Di lang ako sa Esper. Ako lang yung isurpresa niya. Naibaw ko malipay siya o managop na lang may bata. Saon. Ngayon. Bisa mo sao pa rin kamot.
Dong, malakaw na ko ha. Huwag kayo trabaho da Eroin. Oh, di over na ako, day. Sige, sige. Ikaw na lang bahala din is bye ha. Ayog biyahe din ha. Oo, lagi, day. Sige, sige. Arin ako. Bye. Bye. Karon tao-tao na. Muadto ko sa ilang parisidro. Morning, bye, sa kupanan, pre. Oh, mauni pre. Nay, kita ka? No, dagang kay mga bata nga nagduwa-duwa sa ground. Oh, awa. O, da. Sige, manaw na ta. Brad. Ang plate, Brad, oh. Tinuod ka na. Tagka ng bata niyo, eh. Wala sila gini ka na? Aw kana, naana sila nga na, awa gyud mga ginikanan. Ang uban sa dana nila taon, kipanglabay las basurahan, gamay pa ba? Labay. Luuya ko na nila. Aw, karon pili diha, pila ka buok mo nimo sa kupon. May mo mag ana, pili da mo magkanitanan. Hindi ka nang tanan ako sa gupot. Naglibog yung kung kinsay akong piliyo na itong mga bata. Kahit tanaw na kong mga bata ah. Pulosan mga sipat kay mga naon. Oh, kana pre. Gusto ka na bata? Pre, masikal na ako ng bata eh. Oh, tabis kay tinawan na to. Hadlok makabata mo na oy. Tara, mga natin dito. Mga madre mang kunoy nagdaay ng bahay sa Gutpanan, kining orphanage. Tara mo, dali pre. Usa ka himsog nga lalaki, bata. Nya, maugi amo na pilian. Gihikay din ako mga papilis para formal nga legal o maamo din ang bata. Ah, o sana pre. Ha? May anak na ka. May di mo pagkapili pre, oy. Kaya mo rin may pagkaamgid mo rin naong. Mura sa rin yung anak ko. May hitsura. Ay, may hitsura ba ta? Yay. May pagkabudat to lang. Oh, ngunay mga pre, probida sa libo. Tinuod pre. Mura yung yung anak ko. Ha, bita pre. Mabitaw kini bata akong gipili. Ablipay gyud ispira ni niguli na ko nga may daan akong bata sa amo nya amo ng anak. Eh pre, wa man mo apila og sagop tong madre. Wa pa ba to madre? Ha? Ano yung Madrid na pauwo kay? Kasaan sa tali mo? Joke na to eh. Ano sa man, pabunyagan na yun mo ni bata. Kaya para ba taong ko naman bunyag eh. Ha, pabunyagan ko na yun. Mm. Pabunyagan ko na yun eh. Time sa, usami nga ni mo, usi nga ni mo, ani pre. Ah, okay ni, kay Lucky man, ganilan ko ni Rambo. Okay, paan sa kwatong Silvestre Stallone sa una. Amo ba? Tana, kay ako ning isprit sang isper. Nahan tas bahay dong. Malipay gino to yung nag-abot at imong bagong mami. Imong mami isper. Oh, may kray-kray ban. Dali. Di sa takabot. Ibutang ha. Dali, kuguson sa tika. Para makatuog ka. Dali. Hamingan tika ha. Ay, kalit sa. Dong digoy. Mila ko na sa tingali ng tawhana ay. Ay, kalaay, good, kunwahay, anak. Inikulit na to, o gimusugat na to, maingong mama, papa. Ay, kapait. Pero sige lang, ang importante. Nag-uban paghihapon minidigoy nga akong pana. Day, nabota de ka? Oh, bilakaw ka. Kuri na kadungog pagsangkit ako ni mo? Ah, kadungog man. Kining day, hapit naman yung birthday, di ba? Sunod adlaw. Oh, imo ng birthday. Oh. So, doon ako surprise nimo. Unsa man? Agig birthday han ako nimo. Unsa may? Piyo nga imong mga ta. Ay, usa lagi na. Piyo nga lang lagi, malipay lagi ka. Sige. Bantay, di ko malipay ani ha. Na, piyo nga. Ha, dali, gunita di ka. Lakaw to gamay sa atong kwarto. Dali, gunita di ka ha. Sige. Yan na. Kini. Yan na tong kwarto. Karon, bukha ang imong mga mata. Okay. Usap. Oh. Bata? Yes, day. Ato na ning anak day. Unsa? Atong bibi. Diin mag-ani. Duda ko ni mo ani da. Ha? Oo, siya doon.
Dili ka ni imong anak sa gawas. Oh, gibang ko na. Ay kubuang nga Digoy. Nagpa-check up ko kay talawan man ka. Ako'y nagpa-check up. Ug ako nahibaw-an nga ako ang diferensya ug dili ko makaanak. Ug ikaw posible kuno nga makaanak ka pa. Ako ra ang dili. Ug klaro kay Digoy nagbinuang ka sa tug kabinyoon. Niyati naman ulit. Ayaw kong buang nga. Klaro kay nag-imo ng anak. Ay nay-onay. Liwat kay ni mo. Nagbinuang ka kay ako. Bayas ka! Bangas ka. Asa kinahan ini? Asa kinahan ini? Sa sayo din pagduda. Sinagutaw din ako, Day. Ayaw ko kilara! Kilara, may anak ka na sa gawas, ha? Abi ka hindi Sakang ahakay no, nagtuog yun akong asawa nga ako tong anak tong bata. Kay sudlot pa sa bata. Hilasa. Ang ipalayas man noon ko. Mao ni akong problema ron. Bih, kamo naminaw sa akong asawa. Unsa man? Ge, kamo ko resulti. Maayo ka to yung gibuhat. Kung kamo ipasultihon, unsa man? Digoy. At the press lang, baliat, pagpuntan. Dumating kami na, good morning. Okay, atong sender ka doon, Galyat. Si Digoy. Digoy, no? Oh, si Digoy. Nga, nagtuong ang iyang asawa di ay nagtuong nga may anak sa gawas si Digoy. Kay nagpa-examine na iyang asawa wa say Dili siya siya makaanak, dili siya makaanak. ang iyang bana okay ra. Pero siya nga asawa dili makaanak. Oh, Now, muna. sa dihang ni adto sa bahay sa kupanan si Digoy, ang bata mong gupudang iyang napilian. Problema po din daw. Pero dili gito iyang anak. Dili. Ah, Dito di gino. ay. Karol, kay ang iyang pungtana, kay palayas man siya, unsa ko na itong ikasulti. Ako mo diritso ko. Dili tempa. Sa iyo pandidigoy, una siya na mga dap, plano siyang mga dap. Sabot siya siyang asawa. Hindi, kaya manggong gisurpresa. Ang iyang tuyo is surpresa, manggod niya. Oo. Na surpresa hinung ka kay Oo. nagtuong yung asawa. Ako, mo diritso ko, Digoy, kadtuon ta, imo tang gibukaran sa tanang papilis, nga tinuod yun mong adopted, kailangan mag-adoption papers. O imo tang ipagkita sa mga papilis, karon kay palayas naman ka, kining na ang balika dito siya, mahimo nga, dadun to nimo si Sidro, imo barkada, nga nagkuyog nimo dito sa bahay sa kupanan. Or, pwede sa og manghangyo ka sa madre, nga mao'y imong gika-istorya, nga patabangon nimo explicar dito sa imong asawa. Pero Para sayop, matuo. para sayop si Digoy. Una siya naghimo ana, magkisab dili naman kinahanglan surpresa pa to. Surpresa niya nga. Okay, kung ano man, kanang sinagup man. O sinagup man, dili man, di man musagot man gitong asawa tungod kay di man makaanak. ang iyang Nagidudahan asawa. ni noon siya, kaya ang asawa, Oo. di pa kuno ka anak, nagpa-check up. Correct, kay nga no, nabiyay laki nga magdadag bata, nun nga akong sinagop or hinatag or kinitaan, pero iya ditong anak. Nabiyay inana. Nakakagod o na. Inana. Ang kanay kay ang nakaapan ani kay ang iyahang batang nagpilian properiha lagi niya hasta ang mata Mo muna lagi, ang asawa muna- ligon kayo pagduda sa Murag asawa dili kalikayan nga magduda Oo. ang asawa. Muna sayop nimo pero ana man adtua dito ang di na nimo gi-adapt madre ba no? Dito sa DSW. O di ba doon naman ay sakto to imo doon ay papilis nga Oo. magpakuan nga Ipakita gi-adapt dito. yun. Oo. O ana na lang. oh Simple. ya dadto niya si Sidro kay mo may Oo. kuyog yan dito Kay para sayop man gyud Kay mahal ka. man, ipadiin mahal man. Oh, sayop man Dako gyud gasto. ka kay wa ka makigsabot daan Sa sa imong imong asawa. asawa. oh kay pagkangalagi kaya magkong isurpresa Okay, ko birthday lagi taon. Birthday ni mo rin, no? Sunod. Dili may man tag iro iyang gida kay surpresa. Kada. Regalo. Bata man gud. Bata man na. Manang, Isod man. aron may pagduda. No, di ba? Oh. Kita Dili duwa sa maayo, at least kinalam na nagbukbuk. Kamu, yun duha magsabot. Oh, lagi, ana, para uyon ba siya? Na may asawa di mo uyon. Oo, nasa bana nga di mo uyon. Kamo gid tanduha. Muna nga sayop sa tunay mo. Sayop na ni mo, doon, Digoy. Nya karon kay Pero, palayas doon na sa man siya, ka. kuan na ti Pres, nga, kanang murad, doon na sa siya, ganti po daan nga, nagup siya bata. Kay, lukoy. Indulensya mo pud mo. Indulensya, indulensya. Kay nakakuan ka basta ka sa katao. kinabuhi nga imong gihatagan og maayong kuan. Pero sa, dili sa tarong, pamagi. Dili maayo. Pero ang nagkakuyaw ana kanang managup ka wa ka kibaw sa mga kagikan. Kagikan, tinuod. No, munay batayanan kayo kay dili ba sa ingon mo lutaw man gyud na ang kinaiya sa imong ang ginikanan.
Di ba? Usa ka mahan, ibangga ta niyang iyang sakyanan. Nga nugot taon. Usa ka babaeng mabdos, ilang gisabot nga adapon ang bata. Dayon. Entonces, dito sa ospital, sila mo inibayad sa pagpanganak, sa pagparehistro. Dayon. Tapos, kitagaan ng kwartang babae. Karon, pila ka adlaw ni tumaw, pila ka simana, kwaon niyang bata. Oy. Pero wa sila papilis nga pirmahan. Primero, wala pa. Pero dito sa nga ospital, sila mo inibayad, tanan. Pero way pirma nga ako ning adapon, ana. Murag, wa pa Murag, siguro kinali. kasi sa bulyo di. Murag dito rin nga sa ospital. So, kato, muto, nagkinihaay sila. So, ang bata, nabawi niya. Pero magpabayad siya sa nagasto. Okay, ana man ang uban. Pero bayari ko sa akong nabayad. Ang akong punto is, kanin sila, ang iyang asawaan is supervisor sa usa ka factory. Siya, at the same time, nagpalinding o kwarta. So, ang bana mo mulakaw, paghatod, pag maningil, kunya, dili sila malipayon lagi, kay way anak. So, kadadto, karon duha na lang sinagop. Duha na lang sinagop. Ang papa may magbantay sa bata, kay supervisor mga asawa. Duha na lang sinagop. Pero okay ra, managop ka parinti nimo. Parinti ra. Kana okay ra. Pag umangkon. Nailahan gid ninyo ba ang kagikan? Dili man gud ta kay bawo sa mga kagikan ana. Kay dai gisagko mati press pag dako sa bata nya dato kay ginikanan. Kuan man gyud na. Dili niya tinuod nga ginikanan. Rebuilde, gipatay. rebuilde na. Usa ka senyora Lomen, nagduster na lang. Ano man? Dato, tinda kong tindahan sa uslob. Sa una, among kopras, among mga produkto, at ihando silang tindahan. Ugway kwarta, among lang mukuha, may bugas, ang mga produkto mo lang idata dito. Kaya naggup og duha ka bata, katinga siya, kaya doon mo abot, mukuha sa aircon. Ha? Mukuha sa aircon. Karon? Kay, ang iyang anak na eskwela din si mo ay nag-drugs man day, di pa maligya man day dito Mo na mga kuan. nakapan. Nag-drugs sila na doon. Ilang tindahan, ibaligya. Tanagop dili maayo gyud nga wa ka kaila. Wa ka kaila ba? May gyud managop ka do na mga kay mga pag-umangkon o pag-umangkon sa imong bana kanang kaila mo ba? Okay, kay pautano natin, pres, mga dap ka, kaya doon na may akong amigo dito sa Balamban, mga dap, pag edad ko 10 anyos, gihuli mga bata, kay maldito. Okay, kayo paadap po ng bata, pananglitan, after 10 years, kuha mo nga, maldito may bata, asa yung gusto, maldito o bayuton? Bayuton? Bayuton na lang? Paparihanin mo ba? Kaya dili sa ato ate press katong sige pa shooting. Ang iyang sinaggop nga lalaki kanang sinaggop gito niya karon sige na bunal. Sige bunal na. Kay malito. Malito. So, Way love. Wa siya ambot siya bay way love sa bata or ang bata ba kay way love niya kay tanang sugot mo gyud siya. Ang bata sugot pag wa nakagwantang bata ate pres kanang hubog ang lalaki gi dunggang pigi patay. Ay nasa na mayo. Tinuod Mo rebuilding kay wa man gud Dili na siya. salida? Dili na salita Wa na man ni- hitabo na diri sa ato. Di lang kumungan og lugar kay may bawaan man. Wa niya Paano siya ma-feel. pulis ang Wa ma-feel sa bata na love nimo, love niya. Murag ko ana gyud kaayo ba? Naagi inana kay. Labi na ang bata naibaw nga adopted siya. Wa na. Kana bitong Ya mangita biya gyud ang bata kung mahibaw nga adopted siya. Mangita gyud sa kinikanan. Kana bitong irog is consider man nga the man's best Best friend. friend. Pero bitang unsa nimo kasudang ito'y iro Goliath. Ayaw gyud na guniti kung magtaon. Sikpaton ka gyud basta magkaon ng iro ayaw gyud nagkapuy-hapon.